Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga Ilya, hingkod ang pangidaron, minyo og may duha ka mga anak. Taga Cebu City gyud mi. Apan, nianak ko karon sa Surigao City kay taga diri man ang akong nabana. Aron isabtan, sugdon ko pagkahuman sa among kasal sa akong bana. Ingon ini ang mga panghitabo. Ma, Unsa man ang baby? Ay, mama, uy, di na ko baby ba? Maugid ka. Hangtod pa ba di ay ron, baby, paghihapon ko nimo nga minyo naman ko. Gikan pa gyud pag elementary na ko. Mauwo ko nga imong tawgon og baby. Bisag dako na ko. Always man kang akong baby, Elia. Bisag minyo na ka. Dili mawa ang pag-isip ko nimong ikaw paghihapon ang akong baby. Mama gyud uy. Wasa ba imong tuyo, ha? Ma, kuan, mananghid na ko nimo. Nga karon nga human na ang among kasal ni Samuel. Ah, adto na mi manimuyo sa ila, ma. Ha? Dadon day ka ni Samuel sa ila sa Surigao? Ah, naamang gud ang iyang negosyo didto, ma. Pero ay kabalaka, mag-anhian naman gyapon ko nimo dinhi sa ato, kuno anhi kog Cebu. Mao nga magkita ra gyapon ta, ma. May mahimo pa ba ko? Mao man gyud siguro ni ang kapalaran sa ginikanan. Moabot gyud ang panahon na mag-inusara na lang kung mga minyo ng iyang mga anak. Ma, Unang nawa nato ang inyong amahan. Dayon, isunod si kuya nimo kay nagminyo. Niara tuod siya magpuyo sa atong compound. Apan panagsa na lang mo anhi sa bahay. Kay gikas trabaho, adto naman mo pauli siyang asawa. Unya karon, mawa ka na sab nako. Kay dadon ka na di ay sa imong bana sa Surigao. Layo kayo dinhi sa Cebu. Ma, ayaw gud kabalaka. High-tech na biya taron ay. Pirmi lang unya tang mag-video call. O dili ba? Murag duol na lang gihapon ta, magkakita ta pag video call nato. Ay, lahi gitong ni aka sa duol, uy. Kay makita ta ka. Unya, dali ta kang masampit kung may bation ko. Ma, Nala, sige. Mao man kay plano ninyo ni Samuel. Wa ko'y mahimo ana kay minyo ka naman. Ma. Kay kabalaka ana, Ilya. Ako na may ni mama dinhi. Do laman bitaw lang atong bahay dinhi sa amo. Pero si mama na lang unya ang mabilin sa ato, kuya. Ay naana da mabitaw na sa mama nga wa ta sa bahay. Bisan sa mga dagag ulitaw pa ta. Kaysa nag-eskwela pa ta, tuwa man ta sa eskwelahan. Og diyan nanarbaho na ta. Muuli ra man ta diri sa bahay inig off na to. Basta ayog kabalaka. Niyara may mga parinti nato dinhi sa compound nga mo tanaw-tanaw ni mama. Og dili pa masagkain at ikuwag sa mama gud. Wa pa gani na masenyor. Mga okay ra na nga maginusaran na sa dinhi. Ato lang nga pasubay-subayan unya dinhi sa ato matag karon og unya. Basta kuya ha. Ikaw na'y bahala ni mama. Kumusta naman ka diya, ma? Ikaw mao'y kumusta diha. Wa ka bang daog-daogan ni Samuel? Layo ra ba ko? Mama, gid oy. Daog-daog ba? Ma, pinangga kay ko ni Samuel. Ikaw ang akong kabalak-an diha. Kumusta naman ka? Ma, medyo nidako lagi ka. Ay, kining magmingaw ko diris bay. Kaon may mapahimong tanako nak. Kay wa may laing lingaw. Ah, ma, pag-exercise sa diha. Walking-walking ba ron? Kay dili maayo nga manambok kag maayo, ma. Kay prone ka ana sa sakit. Mas maayo na lang sa bitaw unyag mo graduate na lang sa buwan ng kinabuhi, anak. Apas kong papa ninyo, uy. Kay, wa naman sa'y bili ang akong kinabuhi. Human naman sabang akong obligasyon ninyo. Maong andam na kong mobiyahe. Ma! Recorded by X Thunder Gaming. Dihang nalayo ko sa akong mama kay naminyo na lagi ko o gidako sa akong nabana didto sa ila sa Surigao. Sa video call na lang may magkasulti og makita nako ang akong inahan. Og pirmi siyang magpalabtik nako og sulti nga gilaay na siya sa iyang kinabuhi nga siya na lang usa sa amo. Og nagsige na lang kaon og nidako gyud si mama. Unya? Ha? Paanhion na to si mama sa Surigao, Samuel? Oo. Aron naa kang makaatiman niya. O magkabantay siyang kaunon. Kay nitambok sa bitaw og maayo si mama nimo ron. Unya, ato sang ipa-check up si mama nimo kay basin high blood na na siya. Sige. Akong ingnon si mama. Maayo unta og makumbinsi nako siya nga anhin na lang din puyo dinis ato. Aron maatiman nako ang iyang panlawas. Oh, ma. Taas na gyud di ay ka og kolesterol. Ay, Ug taas na kag BP. Ah, mao nga mag-diet na gyud ta, ma, ha. Aron malikay ta sa sakit-sakit. Unya, mag-exercise ta. May dinhi sa amo ma kay may dako tang hawan nga kawokingan. Ay, Ginoo ko, unsa man diay ning inyo oy? Agianas mga eroplano. Kay ang eroplano murag paminaw nako, naa naman lang sa inyong atop in town. Niya man dul sa airport ang amo ma. Na naara gyud sa unahan ang landinganan sa mga eroplano ma ay. Ay, di ko magsilbi din hi Ilya, uy. Pero may man tang lubat-lubatan, ani. Mao ni, makaingon unya nga atakihon ko og sayo. Kay malubat-lubatan man ko matag may eroplanong mulanding o mularga. Kay murag naa naman gyud duol sa atop, uy. Magmupauli ko sa ato sa Cebu, uy. Dali kong mamatay din, he. Ma. Di gyapon makontak sa mama nimo. Dili lagi. Grabe oy. Gabi pa na akong dili makontak sa mama. Niya wasad mag-online aron mag-video call unta mi. Si kuya nimo. Ah, mao na ni akong gitawagan, Sam. Nagsige ba man og ring? Hello, yun. Ah, kuya. Dugaya sa guno mo nakatubag ya. Yan. Di na ko makontak si mama ay. Nasubay ba nimo sabay? Pasaylo ako yan. Wala mo mabantayan si mama. Manalaya mo. Nabantayan din. Gipugos na mo og gablay ang pultahan kay dili naman mo tubag si mama. Oh, Patay na ni siya. Unsa? Dili. Dili na tinuod, kuya. Dili. Ma! Mama! Kalisod di ay nga malayo sa atong mga ginikanan, nga dili nato sila mamonitor matag adlaw. Namatay si mama nga way usa namo ni kuya ang nakatabang diyang nagkinahanglan siya og tabang. Gibati ko gyud ang kalisod ni mama nga nag-inusara ra sa among bahay. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Ang cause of death ni mama kay myocardial infarction o heart attack. Wa man mi mahibaw nga may sakit di ay siya sa kasing-kasing. Taas noon siya og kolesterol. Mao ba kini ang hinungdan? Ikaduhang pangutana. Naginusara na lang si mama sa among bahay diha sa Cebu kay patay naman sad ang among amahan ug nangaminyo na sad mi nga iyang mga anak. Tungod ba sab kini sa iyang kaguol? Ikatulong pangutana. Nakabantay ko nga nanambok sad si mama. Kay kaon kuno ang iyang pahimungtan kung maguol siya tungod sa iyang kamingaw namo. Sa mga pagkaon sab kaani nga iyang gipangkaon? Ikaw pa to katapusang pangutana. Kaming iyang mga anak, posible ba nga magkasakit sama sa sakit ni mama? O muliwat kami ni mama? Unsa may angay namong buhaton aron malikayan ang sama sa sakit ni mama? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Elia. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, dinhi sa atong programa kini nga akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological problem kay usa man ako ka psychiatrist, o mga emotional behavioral pwede ra sad, mga drug related problems kay usa man ako ka drug addiction specialist, no? Perting daghanan tong pasyente sa Argao Drug Rehab nga ako diha ang psychiatrist consultant. Meaning to say, daghan pa gyud gihapon mo gamit og drug, no? Mao na, no? In general lang ha, di gani siya masulbad kay those people are supposed to be the one na magbantay sa modaghan nga dili modaghan ng mga drug users na ay mga pipila na directly or indirectly involved. Kung musulti lang gyud ko na, dili ko mga ngan. Oh, this is happening. Ah, this is happening. So, klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran reklamo, pwede kayo padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini nga akong suliran Official Writers Page, o diri ba sa among batan sa third floor o CR Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Nga magtatampo karong adlaw si Elia, 30 years old, taga Surigao City. Minyo ni siya og naay duha ka mga anak. But originally taga Cebu City gini si Elia. So marajaw karajaw, hamok bang preskong isda diyan sa tanggihan? Mo na gitudlo sa nako ni Joe Black Lukinte nga sinurigaw nga pagkaistorya. Ah, musta naman nila sa Ma'am Juliet Kaminggi diya sa Dapa, Siargao, no? Musta naman mga taga Siargao ug pamay akong i-greet nga lain nga mga taga Mindanao, musta naman si Ricky Lagkaw, Dr. Ondo Go diya sa Liloy, nga PG Obra, no, diya sa Zamboanga, mga taga Pagadian City, mga Mindig family, no? Musta na itong mga igsoon ni Dodong Mindig, no? Si Leticia Susan o si Gloria Mindig, oh, mga taga Hilongos Leyte day, mga Nibra family, Tongson and Planco family, ako ning mga kumpare kumare, si Rogelio Flores diya sa Labangon o si Kring Kring Sandos diya sa Bugo City. So going back sa atong sender, no? Naa tay mga word of the day, no? The most beautiful eyes are those that see the beauty of others. Mo-appreciate lang gyud tag naay gwapa o nindot nga talawan tanaw nun ba, no? Mo na yung pinakanindot nga eyes, dili kay kanang self-centered ra ka, ha? Egoistic ka, kuan ra ka kanang sa imo-imo lang, na. Ay mo labay nga nindot, hinduta na so appreciation para nga ang katong matungdan malipay pod, no? Either in person or in non human nga mga butang, no? So going back to our sender si Elia, ang iyang problema may tungod sa iyang concern about sa iyang mama, no? Ang hinungdan ko no nga namatay ang iyang mama kay tungod kay nag myocardial infarction or heart attack. Tumo ko ni mga hinungdan ani. Actually, kining myocardial infarction ang for many reasons, no? Na nakabara nga blood clot, na injured diha, na ay nakapugong o nakabara sa pagdaloy, pagdagan sa dugo sa mga ugat-ugat sa atong lawas, especially kining artery nga nag-supply sa heart, no? Kung naa na ni siya bara, mo nang mag heart attack for many reasons, and this is life threatening and this can cause death, sudden death, no? Kay kining problema manggod sa kasing-kasing, traidor ni siya, no? Traidor kay ni siya kasing-kasing, di mo ka kumpiyansahan. All maayo kay ka naglakaw-lakaw karon nya taon-taon collapse na lang ka rito na nakabara nga whatever nakabara diha sa pagdaloy, sa pag-flow sa dugo, especially kanang artery nga nag-supply sa atong kasing-kasing. Kaya naman po blood supply ang atong kasing-kasing, although ang atong kasing-kasing, as we all know, is the organ that is pumping blood to supply oxygenated blood to the different parts of our body. So, ay tungod lagi ko no kay na-depress na ang iyang mama nga naa din niya sa Cebu City, lonely kay siya, mao nga dali siya mataptan og sakit. So tinuod na, no? Kung ikaw depressed, daghan kay mga negative thoughts maabot sa imong hunahuna. Ang imong immune system mo lower pod siya, no? So kinahanglan gyud ta, social being man gud ta nga tao. Di man gud ta pwede og magsulo-sulo ra ta, no? Nang tag naa tay mga kay istorya, kay mga kuan mabitaw nang most of the time ngita gyud ko gwe nga mga istorya na ko ni si Colonel Dr. Virgilio Sinisa, Engineer Jerry Nadila, Dr. Ken Siliona, Colonel John Albisa, oh, musta na man si Tibong o si Sano, ha? Ah, mga istorya ra gud. Eh, bisag unsa la istoryahan, kay og magsige lang ka ginuktok, wa kay dali kay kang masakit. Stress, ma-stress ka, ma-depress ka, dali ka matakdan og sakit. O why mo ariglar sa imong pagkaon kay ikaw nang usa, daghang kang kwarta, utang lang nato. Pero why mo suod nga helper sa inyo kay batik kag batasan. So ikaw ra gyud mo kutaw sa imong gatas. Katan paita daghang kang kwarta niya, why mo duol mo suod nga helper sa inyong panimalay. So mao na usas mga hinungdan nga dali masakit ang usa ka tawo tungod kay lonely. Ah, lonely. Tinuod na siya mag-ingon Elia, no? Ang iyang mother, kusog kuno kayo mo kaon. Kay every time ma-depress, every time nga naay kasukan, ang kanon may pahinungtan, no? So malnourished din ning imong mama, kuan katong imong mama else, Elia. Kining malnutrition man gud, either you are marasmic or underweight or overweight, no? Mo na malnourished, dili lang nang malnourished nga daot. Napay malnourished nga sobra katambok yun, ha? Unsa may mahitabo kon sobra ka katambok, ha? Daghang kay kag mga fats sa imong lawas, so dali ka masakit og mga sakit sa cardiovascular nga ingon ta functioning, no? Kay maaligi na daghan kay extra, wa kay exercise, ha? Puro tambok imong kanon kay suko ka, ang humba may imong pahimungtan sa imong kasuko. So ako lang advice ato sa mga namino na to karon nga kuan lang yun, healthy diet lang kita na little exercise. Everything in moderation is good. Kung ingon nga inalagog kaon og kanang mga karne, pwede man good pero limited lang. Muliwat ba kuno ang iyang mga anak ko sila ni Elias, iyang mama kana matay sa myocardial infarction. Kining mga cardiac problem, mo prangka lang gyud ko, this has heredofamilial tendency, meaning na ay genetic loading like asthma o uban pang mga sakit diha, no? Pero dili pasabot nga tungod kay namatay ang imong mama og myocardial infarction nga ikaw sad, Elia, magkasakit po kaniya ni. But kuan gyud ka, careful ka sa imong activities of daily living, no? Nga dili ka unya wag ka regular medical check-up. Kung naa kay debate like fullness sensation, lisod kag ginhawa, kay dizzy, malipong, consult your doctor diha sa Surigao, ha? Especially mga cardiologist, ha, mga cardiologist. Kay ikuan man kaani og rule out, posible chest X-ray ka, posible EKG, Holter monitoring, o mao na to the echo, no? Mao na yung mga diagnostic procedure nga pagahimuon to rule out kung naa bay sakit sa kasing-kasing ang usa ka tawo, ha? Di kay mangadto na mo doktor nga nakuyap pa na, ha? Collapse na, ha? Kung naay mga dili mayang gipaminaw sa lawas, mo kuan dayon, mo konsulta dayon sa nearest doktor. "Dok, wa magumi budget, dok." Ako, you go to a government hospital. O dahil sa iyong health center, basin taas ang imong blood pressure, basin og mutaas ang imong blood sugar, which is contributory sa cardiac problem. Kay mo overwork, kaya ang atong heart kung taas ang atong blood sugar, kay ma-underutilize man ang atong energy sa atong different organs, tungod lagi kay taas ka og blood sugar, no? So mo na ko kay istorya sa problema Iliada sa Surigao City. Daghang kay tagkaila da sa Surigao kay pirmi ba kong mga naan diha, no? O di po pirmi. Many times na ko nakaana da, naka-overnight na ko da kay naalgi po nga kuan mi ni Attorney Albon. Kumusta naman ni Attorney Albon da sa Sugod, Southern Leyte ug magadtuan mi Surigao City ngatong viaduct nga kuan diha nga agianan going to San Ricardo nga usa project ni Congressman Coco Yap. Marigas di ay ami Madam Amalia Yap ug ni Ma'am Ima Dispisa da sa Sugod, Southern Leyte. So once again, ako si Dr. Rene Obra, mapasalamaton kay ko nga pirmi mong minaw sa atong mga RMN program. So in behalf of our staff with Attorney Eileen Bathan, na mao motambag sa mga legal nga problema, and from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.